Galitson day ka? Oh. Kuya, galitson ah. Tas akong ate o kuya guys, wa man na nabang, di ko to pakaon. Anong galitson man ka? Siyam na yung galitson Bisaya? Oh. Gamay din ito, gutso na. Sudsud man sa balay. Ako agos kayo ana guys. Nara na skillet ang kayo guys. Tas wala sa punga. Siyam na litson o sinugba? Lechon. Sugag kayo Uy, init guys. Man, Uy, init dia lods. lechonon tanig kasunod. Kaning mga manuka ni. Kuya kaya hang balay ha, lechonon. galitson og Bisaya. Bisaya na guys. Oh. Kaya oh. Kamay kayo. Way laing mahimo day ka, mong galitson lang. Init na kay guys. Wala nang kayo guys. Sinay na lang guys. Nata sa lata. Nakainit ang sangkong. Tuyo ko yung nakanaan ko na maluto. Birthday ko ate sa una pa katong lechon tas tatuan galit. Lami na kayo na basta maluto. Kanding. Tanaw mga manok guys. So, giluto man ko patay lutoon tingali ko nag-apel. Sukba ta kasunod. Sige ra pagkaon. Dugay ang luto oy. Gutom na kayo ba? Inom sa kong tubig. Anak, balik na ko.
dahil hagdandra pa. Ito boss, ang giuli ni Brian mo. Sa kaunta ko draan. Pauli nito yung na nga di na ko kasaka sa mong payag. O may abangas. Kuwatra ko magluto.